Sa Pasko, mao si Kristo. Kini mao'y buot ipaabot sa RMN Davao ngadto sa tanan, subay sa paglusad ug Radio Mindanao Networks kon RMN Christmas Tree Lighting 2019 nga gipahigayon ni adtong December 20, 2019 adlawng Biyernes alas 7 sa gabi. Sa mensahe ni Pastor Leobardo Daog-Daog, DXDC Station Manager, ang dungan nga pagpasiga sa tanang Christmas lights nga anaa sa Christmas trees nga gimuntar sa mga AM ug FM station sa RMN sa entero Pilipinas, simbolo sa panghinaot sa RMN nga kitang tanan makasinati og masanagon nga pagsaulog sa Pasko ingon man sa pagsugat sa bag-ong tuig. Unya dili sab siguro nato dapat makalimtan nga we are also celebrating ang tinuod nga diwa sa Pasko. Gi-celebrate nato ang kahayag sa Pasko nga mao si Kristo. Ningon siya diya sa John chapter 8 verse 12, I am, Jesus Christ, I am the light of the world. Whoever follows me will not walk in darkness, but will have the light of life. He is the central theme of the celebration of Christmas. Ang maong aktibidad giduyugan sa entero puwersa sa RMN Davao, DXDC 621 RMN Davao ug 93.9 IFM Davao. Gani aduna usay laing mga listeners kinsa miduyog sa selebrasyon. Sama na lamang ni Mrs. Conchita Fernandez nga mibiyahe pagikan sa New Visayas, Panabo City, Davao del Norte, uban ang iyang mga apo. Subali mo masasabi ang isang saksihan. Wow! Kita personal. Hindi ka pa yun, dala ng ako. Pagkakas ko na, unsa ang mga Christmas wish? Maayaw mo lawas, yung magkatapok-tapok ng anak. Tuloy, pinapong ato pag nabuli. Samtang, highlight usab sa RMN Christmas Tree Lighting ang mga wishlist sa mga suking tigpaminaw ug mga bisita ang misabong sa ilang wishes diha sa RMN Christmas Tree. Miadtong miaging bulan, gisugdan ang pahalipay alang kanila, din kinsa man ang misabong sa ilang Christmas cards nga dunay nakasulat nga wish ug kinsa tong nabunutan, maoy nakadawat sa Noche Buena package sa RMN. Ganing ubay-ubay usab ang nakadawat sa pinaskuhan gikan sa RMN. Sumapa sa kanta, ang hiling ng RMN, Pasko nati pagpalain. Ug sa kanunay, kauban ninyo ang mga radyoman sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao man. RMN, ang kasama mo. Alang sa RMN Christmas Special, Radyoman Renz, Barbarona, Tatak, RMN!